Maadjong adlaw ning jung tanan. Welcome back again sa mong channel. Ay, Lexer Vlog. So karong adlaw day guys, di ay mga negosyo na rin puro wala na. Ang andaman kay na ijahang gipa sugo. Karong daghan nag-order rong adlaw guys. Salamat sa Ginoo. May daghan nang order ni Lurami. Kanina na pa ijang bago guys na coffee. Kami si Jalami nakatilaw ko dani. Parang lamiang, di na kinahanglan mag-asukal-asukal. Isang timpla, hanutoy, agimuhang pamangot. Palit na mo guys, tag 200 lang ni si Ja sa isa ka box. Isa ka box guys, 200. Sa kung gusto mo palit na mo. Yeah. Diyan na po'y pahumot. Kaibaw naman siguro mo rin is pahumot sa katong mga nakaibaw na mo ni si Ja. Humot ka, Jo. Bahalag pobre, basta humot. Di na, napisliksiyan dia. Magsuwat sa kudaan daris ko, ang kasi makawa ko daring Kumukha ko na. ipasuwat ti purami. Na may 5 kabok nga ni order, kaning choco. Suwat na rin sa papel. Kay apik ako na po na just si auntie. Teresa, love you, Teresa. I love you. Butangan daari, karang magpilit. Mama, una yung importante, ha? Mo importante. Ito. Mo ako na importante. Oops! Dari las likod karong kuan. Nagdaklara pa sa ang pagkagaga. Nagkara pa ang pagkagunting. Lima ni siya kabuok. Siganaan mo mo palit guys. PM mo. Comment mo sa vlog. Siganahan. Anong purot na rin. Yaran daghana pa rin dari. Sunod ko na mahalin. Kay sunod ba sila pa po'y mahalin? Be, sugot ka be, ako'y mahalin. Di, ma. Di ay. Kaglaman di. Mahalin na naman sa inyo. Ayaw. Ano maday? Ano naman dahil be? Pero guys, Ako naman sa iyo ipahalin. asam rin ko ipahalin. Adto ne. Atos apam. Asam rin ko ipahalin. Apam? Negro, Bombay. Asa man? Apam, Negro, Bombay. Pili. Pili be. Di na nitipan rin. Di mo gitipan wa. Ha? Tipanog kuan. Sa asa ka order. Tulog sila kabuok. 5 man eh. O, mo tipan na ma. Dikit-dikit, isud. Yes, Dala naman. Anong, lami maguli siya, mo daghang mga order. Namigi. Murag siya. Lami murag siya, basig mo na makatambos injuhang mga sakit sa injuhang kabukugan o sa injuhang kasing-kasing nga naghigwaos na. Sama ka na ko. Balit na ka mo di iris sa balay ni Ariston Burato. Anak ni siya ni, anak, amahanip. Amahanip Lurami Buholana. Sa mga vlogger sa Bohol, mga kani, ang balay nga diara sa Alicia Bohol. Dili lang makaplug sa Putlong Kam, Alicia Bohol, Sitio Puti. Aga ng kopi O, o mandagin choco. na yung suwat. Na naman ko sila. Ano yan sila? Yabe! Hoy! Bisa dagag tape daan kaligkada pagkajag hilabot. Aring bigana, mga Daghan lagi. Basta taong negosyante nga, di po magpasulabig patong presyo, mga gadyan na gasyahat Ginoo. Daghan gadyan ng order. Diba rin? Sa mantire, ganahan ko. Pero higwag sila ba mo rin po rin naghigwag sa kasing-kasing kaya na long distance naman sila silang may bukita sa rin ang sinabot na rin. Ako na nila si Diyos. Si Mama Ali ra kung may wag-wag mo nang nakumbati naman na lang paso. Ay, susutok gamiton. Tipandaan si Duha. Ibang ito ba sino ko to? Tapi-tapi. Hindi ko tapi. Tapsa-tapsawan na magkakita. Tanawa. Pilagi. Murig na.
Basta lang, isbon pa man po siguro ni Jante. Di naman, kaya di naman ni mapusa. Hara gunting be. Tara! Enggak, yung wala na ika-plug. Iniwi man, mura mas Hindi naman na, maras wuwag. Mag-ungok. ikli up ko ba na ni sila. Hindi ito ang makikita. Niwi man, muna mag Sila. sunay. Kasi na po na isa ka box, guys. Tag 200 pesos. Listen. 10 pesos. Pero pag sa kasashi, pwede na mga tangaan o magtipid ka kay itamis na magkaazo. Di na pwede rin mag-isa. Di na pwede kinahanglan na sukalan. Pero ang katam is, muna itamos yung daghan nga naparatan. Tamis na kuan, choco. Pero ang kopi ba, ako katildan ni kopi. Pwede ba sa bata? Kaya lang, kasi baka... In, harag, katong na isuwat. Suwat. Adara. Basig nagkuha na ni kailangan ha. Bali sungab. At suwa. Ana, very good. Tutok gamitin. Di kay, sige na magpusulang may buwal ito. You know. Hindi ka kung mahalin ko ba eh. Para asa naman ako. Asa man ay mahalin? Asam de ko. Ang garaan diyang leksian, yung sumbong ni Promis katong ni Ato, Miss Full of Justice, nga kauban si Mariano. Pasulabi si Sidik sumbong ni Promis kahapon. Kahapon pa po dyan yung sumbong nga diha, ramatos sa itong Dugay na. buwan na, o adlawa. Sige na, mami. Nag-holding nga sa rabas. Mama, si Papa na pagkuhan. Aw! Ay! Aw! Mami, nag-holding si Mama, si Papa na na tagbilaran man. Mali yung permit. Hindi ko maalabas. Ang tumingin. Kasi nga naman. Nag-holding nga dyan eh. Ako yan. Buwan taon! Asa, Hindi, asa, hindi, hindi. pagkuha siya. Mami, nag-holding nga sa rabas, mamag si Papa katong atamis tagbilaran. Unsa? Pag mag-holding nga, magkisi na wa. Wow! Dili was like si wa. Unsa? Nag-holding nga man. Nanay Papa, gibara ko ng kamot. Unsa pag maghulingan sa may gibuhat, nalipay ka. Liksi. Wa ko nang sa malipay, nilak. Nang hilak man ka. Nagiingan naman ko ng kamot ni Lister ni Aisa. Ang kamot na nung Lister, ganang ko na Aisa. Gibak lamang ko no. Nung hilak ko nus. Liksi. Hilak ka kay gibakli. Hilak ko kay gibakli kamot. Ato basban. Nagsabang ko no. Ato lang ba? Narajit ka, memorize. Kanang hindi nai ko mag-utok hila ko ng nisa. Nza. Pag hila ko no nisa, niliksi. Ning hila ko na pos. Karang nai lister. Nza, mo tong Hila. pag hila ko na pos ay sa. Sa? Hila ko. Aning hilak lagi po. Nza, mo to hila kay ming tulo mami. Mo to hinila kay ming tulo mami. Anong karon pambupag ka? Ano siyang buping nga? Dugay naman to. Lugay naman yung July naman. Kami na siya, si Mang Bono-Bono. Ngo nang hila kay ko mo. Kalaban mang diyang mami pura. Ning hila ko no sila kay kuan man ko no, di nam ko no sila mamagwa pa mag-uli. Dito ba? Hani pa ba'y huhulding hason? Ngitag. Matadon? Ude, wamagol nag-holding hands. Nag-holding hands sila pinakalit ba? Nalambod Hindi yun. naman ko nagkamot ni ay sorry. Hinahawid ko ng mister. Ko no. Di. Salo ako sa mga kautangan, mga kasakit sa among nabunyag ya kanimo ug ngadto kanila. Dagi. Gigawak na mo karon isa. Aw ni gigawak ang isa. Dasban? Magkukis jay damit ban, wa ba? Uwang katawan. Gawak yung gibuhat. Gigawak like ko nang gamot ang hila ko ng liksi. Hila ko mami. Sila kumamit. Ang istorya magong Mariano, ning hawid siya siyang kamot, kay at tumishag na padiretso og uli. Kay neighbor man ko. Neither gyud. Neither ba gyud mawalas ako ang buno-buno gyud ang mga kasakit gyud neither. Diya mao nang hangi lambos labas. Lambos jud ang idang kamot nga idang giingana sa kamot. Yang gingana. Diya mo pahigdaan pa ko si Jang Dari. Ay! Diyos ko Maria di ko mo. Di jud ko tambawas nga ingana ang hadlok pagtambaw. Pagbag-os imong kaugalingan kay mag para sa atuang bihod nga siliksian. Ato sa mama. Mga bitaw to'y tinaad bitaw itong gisulting Lexi.
May halong pagpamukbot. Kaya mangusgado magmamukbot, be. Wala nga ng biro. Ma, saba ma. Yan naman. Ay, saba. May vlog. Ayan na ka na yan ikaw. Saba ko nung kaya vlog. So, titas ka matuuran. Ako, Nakikis. ano na pa diri dito? Nakikis ko rin mo. At Unsa man? ato sa muna. Kita ko yung bagito. Diyos! Kita, nung labiti, umari mo pa pa, pero pa ang utan. Arong mahinsig ang mga tabagkagan. Barag batong orang mga arthritis. Pagkali ko. Ma! Kausap ba ito? Diyan guys, nangaman na guys. Diyan. Nangaman nag-order. Manay sa nang order na. Kawari labot da ay. Kari na ang liksian. 5 kachuko. Kani. Kasi gusto pa mo order. Kaya pa, available pa daghan ka adyo. Nang gidabos pa daari. Hasta ang pangumot. Palit na mo guys. Na. Morning order o. Diyan kari pangumot. Ayan na ka na yan ka. Ayan na ka na yan ka. Mamahaw sa mi guys. Mamahaw day tani yung tanan. Di. Ano man. Mara to mga storytelling aning sumbong si Lexi among kaagi datos. Tagbilaran aning sumbong si Lexi as ng mami purami. Yoy. Mara ni guys. Kay nagman ako prepare dari sa jang gisugo. Pangumot. Ay, hulingan lagi. Ito na case ba? Is by Jatut. Week na nabi, week. Wa, dagi. Pagkali nakawin. Ikaw lang sapat. Unsa ka nung? Ang tawag ng hilak man ka? Ganun ni hilak man ka? Kinihilak man ang duha ma. Hilakan ko sa Isaac si Lister po. Maudi ay, sige na ang nanay. Mautan. Maudi ay. Mara ito nag-shooting. Mura Mura na na- shooting sa ban. Mura rin nasa ito. Ang probinsyano! Mura rin hilak na yung papabi. Dahil luwi ka. Hilak ya, laging lambag kamot kay mo. Kung kanutoy naman po siya ang mga tabagkagan, di man po silbi na. Neither pa man. Ma, ito. Ang sakit nagpabilin sa utok ug sa kasing-kasing pati siya handosyanan. Katawar mas mamali. Bitaw guys, marami guys kay mamahaw sa me. Ba, Tara da. babay ko ma. Bye-bye. Bye-bye. Watching. Wa pagali magtip ko watching. Mamahaw sa me. Mamahaw sa ta guys. Hello guys, humana mi namahaw guys karon. Mag-harvest ko daring patula kay agsiliksian man good guys hugman ni Mariano anja karing patula ang i-harvest ang ipada ni Mariano arong makautan pa datos lulabiti. Lapok ra babi, punuban. Kami dari guys kaya naghana na magud pag bunga ag kanang ni patula di na namang maato. Kay grabe bunga na pasulabi da. Kare kuwang pa ni siya. Hawi rin sa na iko bagbi oh. Maghinay. Huy! Iro! Agag ang tanam na iro. Sulabian naman na nimo. Kuan. Dara guys dia ag kanang nay patula mo patanawan. Nara guys. Mo na hang kwaon. Kay muguwang na pud na og di ako haon. Napagali isa dia. Nagkumbabit. Hey guys, anang kwaon nara ba di kurente? Maghinay ra ko ba kurente. Siliksi anang taga video. Thank you be. One bunot. Kuha na siya guys. Kanang na di na siya pero sa una nga arang tambol ka. Arang dagka kan siya nga. Kan siya guys na ning nabag-o na, mubo na siya pero busuk. Naul busuk. Sabig na ha. Karon man tang adlaw kuha na si Leksian guys, di sa na ipadaron ugma na naipakos buntag mo nang haning gi-harvest daan kay mulakaw mis Leksi rong adlaw. Karon ma? Haring ko aning balikkag kay arong di maat. Nagbalikkag murag sungay. Napapod ito sa babaw guys. Tama ko ito sa babaw mata. Di na naman kamuban bi kay lapok. Dara ko sa babaw guys. Darang dari des ang gigardinan dadto man ko sa ilawom nagpupo. Lahi po ring dari da narapoy nagkumbabit. To na galis uban, to nas lansunis ag uban guys to Namuwak na pus lansunis adto na pa sila magpusulabig pamunga. Kana dai guys na di sana nahakwaon kay kuan pa na kanang nay mudak pagajid na karirang mga busuk na kaadyo.
Napamaydaghanda rin ng gitago. Dami mga kunin siyang patulaha guys kay napaydaghan ng gitago. Aray ko! Kuan man eh. Sa man eh. Undol. Hait sini kuan. Naong. Gerat rumpo ko tusok baga tudlos jahang. Sangit sa kana diha. Gagmay na siya guys na. Pero kuan na guwang na. Nakainamdam ko sa ang gipost guys sa katong sa Facebook guys nga naila daghan ingan nga watermelon sa to diha gipang comment nila. Kauban ni dari guys, dari to na nakuha guys. Kari siya na ning taas siya. Kari siya guys na ning taas siya pero aduna na ikog. Lain na day mula inday agpatula og kanang nay mupadung na mudugnas kay may pasulabi na magkaputot. Tuwa day pud adto to naghigda dako to guys. Kita mo dito guys to naghigdahan ang kwaon kay dako na. Usik daghan naman ko nga dagko dari to apo diay isa to Ginukurang daghan na pa man day pag bunga way pagluib. Nigidabos pagbunga. Sulabian na nag-harvest ron. Madyo na raman po guys, makautan si Lola Betty dito sagna. Makahatag po siya ilahang silingan dito, di nila maatug-utan. Kaya pangkuha lagi ni Daari. Ibili na to nang dito dapit sa kusina nga bunga. Itong dapit sa lansunis. Kay muangay magpaslik si Anog si Aliana kada adlaw may maglawuy, mag-utan. Mag-harvest ako tiwas guys, at ang iranin dyan dyan, nagmahaman ko harvest kay wala na hagi pag-ubas leksian, katura dadtura ko nagpa-video ni Jack kay lisid man. Wala na hagi pag-uban kay grabing inita, giubura ba? Harvest ako daari, tiwas. Okay guys, dahil na-harvest guys. Grabing daghana, wagi pagluib ag kuan guys, patula na rin namo, pasig padung na mudugnas na agihapon og pa sulabig bunga. Kari dia busuk. Ag kari siya guys nakahimi-himi kay dadto man na siya sa kajutaan nagpasulabig lubog. Pero kuan siya, dabong pa ni siya guys na. Nakahimi-himi siya, hugasan na raman na. Mo na hanghatag ni Lola. Mo na hang ipadang Mariano guys para makahutan po si Lola Betty dadto. Kay muarhe man kuno siya kay makuha ni Lexi kay hugman kay sumad lagi siyang paparong 29. Diya San Pedro pod. Diya kuno hugman si Lexi dadto. Jadi sana ipadaron guys ug mga adlaw pa kay di sa ko pasulabi. Ja guys marani ang na-harvest ron, grabing daghana ang harakahampuong kadyo. Salamat sa Ginoo kay panggrasyahan jud mig utan direk ada adlaw. Wa jay pagluib nang gidabos jud. Sunod adlaw na pod agpipino na pong mamaali og palidya magdabos. Pero patula mao gihapon kada adlaw ka jud guys naadag ko mao nang ang gipang harvest ni guys kay sayang man pod og kanang nay mga guwang ra, madyo nang mautan po dadto sagna, mautan po mga silingan nga pangtagaan kaysa mga guwang ra, kaysa di mautan mo nang hanggi pasulabian. Mana siya guys.